Maayong adlaw mga Gwardyang Bisaya. Welcome sa Gwardyang Bisaya Vlog. So, salamat sa Ginoo nga gihatagan gihapon ta og maayong panglawas o gihatagan og blessing sa matag adlaw. Apisar pa man sa pandemya nga ato ang nabatyagan karong panahon na. So, naa nasabtay bago karong panaghisgutan ang mahitungod sa code of conduct o dapat nga asalon or ugalion sa usa nga security guard. Apan sa dili pa sa katong mga bago pa lang nga nakabisita niani nga atong gamay nga channel o gusto mo ni og ani nga content, palihog like, comment, share and subscribe. Og ayaw kalimot pagpindot sa notification bell aron updated mo sa atong i-upload nga video. So, apan sa dili pa ang tuyo og tumong nianing atong paghimo ani nga vlog para ni makatabang ta sa mga baguhan pa lang sa ato sa security guard profession. Mas labi na ito na sa probinsya nga layo sa training center. Hinaot nga doon na mo yung makatunan. So dili ato dugayon, ato dayong sugdan, no? Code of conduct. Atong basahon sa English ug atong ipasabot pinaagi sa Bisaya, no? He shall carry with him at all times during his tour of duty his license and identification card and duty detail order with an authority to carry firearm. So, no, una din sa code of conduct sa panahon nga ikaw mo duty, nga ikaw sa gwardiya, kinahanglan dadon yun nimo ang imuhang security guard license, ID o ang DDO ngano man, tungod kay mao ka na ang imong katibayan oras nga no manita ta, di man pwede nga dili ta manita. Mao nang permi nato dadon simbolo sa ato ang otoridad nga manita. No, mao ka na ang code of conduct number 1. The number 2, he shall not use his license and other privileges, if any, to be prejudice of the public and the client or customer and his agency. No, dili gamiton ang lisensya nga gihatag nga pribilehiyo sa gobyerno kanato. No, pareho niya ng uban. Halimbawa, ikaw usa nga security guard, then wa kay ingnon pa nato lisensya o kanang permit nga sa LTO. O nya, siyempre naka-uniform ka, nya moagi ka og kanang moagi ka og halimbawa naay kanang mga pulis nga manita. No, dili ka na kayo pansinon tungod kay naka uniform ta og pang security guard. Whereas dili ka na pwede nato abusuhon, no, kay masira ang atong agency, masira pa ta sa ato ang kliyente o sa ato employer di ay. So number 3, he shall not engage in any unnecessary conversation with anybody except in discharge duties or sit down unless required by the nature of his work, and shall at all times keep himself alert during his tour of duty. No, dili makipag-istorya bisag kang kinsa except in the line of duties. No, naan sa ato ang 11GO to talk no one except in the line of duty. No, dili ka makipag-istorya sa bisan unsa nga kuan nga naay kaugnayan sa ato ang duty. So, or sit down unless required by nature of his work, and shall at all times keep himself alert. No, bilang security guard, no, di mo siguro sa ato pud bawal nga mulingkod except nga kanang halimbawa natay kinahanglan suwaton, no, di mo pud siguro magtinindogo na lang gwardiya
naamo na sa naamong gihapon na sa core values sa mga security guard. So ngarita sa pang-upat, he shall refrain from reading newspapers, magazine, books, etc. while actually performing of duties. No, wa din nakabutang ang pagsilpon, pero kini siya nga balaod nasuwat ni sa una dili pa uso ang mga kwan, pero karon intra gihapon ani ang cellphone, no, sige tawag karang kuan sige tag internet, intra gihapon ani ipaunsa man ta mahimong alerto o pag-monitor sa ato ang nabantayan o nakatutok ta sa ato ang mga gadget. The number 5, he shall not drink any intoxicating liquor immediately before or during his tour of duty. So mo duty ta no gibawal gyud na siya nga dili gyud ta moinom, no, before nakabutang din before or during his tour of duty. So antes ka pa mo duty dili gyud dapat, no. Limbawa ang imuhang dutihan, imuhang duty 1900 hours to 0700 hours. So tapos inom ka sa mga kuan 1500 hours, din natuog ka mga 2 or 3 ka oras duty ka na, o masimhutan ka sa imuhang kauban or ma-detect ka sa imuhang detachment commander. So pwede i-deny ang imuhang duty anang adlaw. So ayaw, dili gyud mo inom. Number 6, he shall know the location of the fire alarm box near his post and sound the alarm in case of fire or disorder. So ang unang himuon, no, ang unang himuon na maposting ta sa usa ka establishmento. So atog yung hibawon ang butanganan sa alarm box, butangan sa fire extinguisher. So kinahanglan nga itong ng hibawon kay in case of fire ato na yung naay sunog or naay mga kaguluhan nga mahitabo sa imong gidutihan. So ato na yung maalarma ang mga tao pinaagi sa pagpindot sa fire alarm box. O sunog man, kinahanglan kahibaw ta mo gamit sa fire extinguisher. O kinahanglan sad nato, halimbawa mo duty ta sa usa ka establishmento, kinahanglan kahibaw ta sa number sa barangay o sa tanod outpost o sa duol, pinakaduol nga Bureau of Fire Protection o pinakaduol nga police station ng mga number. So mao kana ang ato ang dapat andamo, no. Number 7, he shall know how to operate any fire extinguisher at his post. No, ato na tong istorya ganiha nga kinahanglan sa ato kita nga bilang mga gwardiya kahibaw gyud mo gamit sa fire extinguisher. Do na may mga 3 or 4 ka klase nga fire extinguisher. So sa ato nga mga gwardiya basic kana. Pero sa sunod natong mga vlog ato nang i-topic gihapon. Number 8, he shall know the location of any telephone or telephone numbers of the police as well as telephone of the fire station in the locality. So mao to, no. Kinahanglan dyan nga ato natay number sa tanod outpost, sa fire station, sa police, nga mga duol nga mga istasyonan. Tungod og naay mga mga pangyayari nga wa nato giasahan nga daotan, no, makakontak na yun ta. So number 9, he shall immediately notify the police in case of sign of disorder, strike and riot or any serious violation of the law, no. Gilayon tawagan ang police o ang tanod o ang Bureau of Fire Protection in case na ay mahitabo diha nga disorder. So number 10,
he or his group of guards shall not participate or integrate with any disorder, strike, riot, or any serious violation of the law. No, ayaw pakig-usa sa mga tao o sa mga tao diha nga nagwilga, halimbawa sa usa ka kumpanya, dunay mga trabahante nga nagwilga sa administrasyon. So ayaw diha og intra. Noon mutawag ta og pulis para atong mapahibawa ang pulis nga mao na ay nahitabo diha sa atong gibantayan. No, dili ta makig-usa didto. Number 11, he shall assist the police in the preservation and maintenance of peace and order, in the protection of life and property, having mind the nature of his responsibility similar to that or the later. No? Ang trabaho nato, isip mga PNP force multiplier, notig, preserve o maintenance of peace and order, taga-preserba o taga-patuman sa peace and order diha sa atong nasakupan. Number 12, he shall familiarize himself by heart with the private security law RA 5047 and its implementing rules and regulation. So kinahanglan og musud daw security guard ani nga profession, kinahanglan nga ato i-familiarize ni Republic Act 5047 nga naman tuwa didto tanan ang qualification sa gwardiya, ang atong mga katungod tuwa didto munang kinahanglan nga ato ditong i-familiarize para kahibaw ta og asa ta mo lugar, no. Number 13, when issued firearms, she should not lend her firearms to anybody. So kinahanglan og dunay pusil gikan sa atong agency nga ikuan sa ato ka ng ampingan, dili nato ipahuam-huam bisan kang kinsa. Number 14, he shall always be in proper uniform and shall always carry with him his basic requirements and equipment such as writing notebook, ballpen, nightstick, and radio. So kinahanglan, no, halimbawa yun din, he shall always be in proper uniform, kinahanglan naka proper uniform, always carry with him his basic requirements. So may mga basic requirements. Una, kining writing notebook or logbook, no, ballpen, nightstick o ang ang batuta o ang radyo. So nasa iwa din masuot ang kantong notebook ng gamay, no. Kay bawo man ta nga kining logbook confidential tanan nakasuot din pero dunay mga istansya o dunay mga panahon nga dili nato tanan suwat sa logbook. Dito nato pwede sa atong declare, no, nga notebook for confidential gihapon to siya. So maura ka na sa pagkakaron hinaot nga doon na mo'y nakatunan sa ato ang bagong vlog. So salamat sa mga nagtanaw o maayong adlaw.